Mayong buntag mga igsoon. Sa Kamakop, Christian Missionary Alliance Churches of the Philippines, ang bulan sa September, ginapahinungod kani sa ginatawag nato nga Kamakop beliefs or distinctives. Nagkatuo kita nga si Jesus mao atong manluluwas. Si Jesus mao atong magbabalaan, mananambal o ang hari nga umaabot. So, mo nang atong hisgutan karong bulan sa September. Pero mag-aampo na kita. Dalaygon ikaw o Diyos, ning takna sa kabuntagon karon. Nagadangop kami kanimo, na ikaw mag-auban ka namo. Magatudlo, hatag kaalam aron kami makasabot sa imong pulong. Among natugyan ang tanan sa ngalan ni Jesus nga among Ginoo manluluwas. Amen. Kadtong nag-intern ko sa Tondo tuig 2003-2004, naay mi adto sa simbahan. Nangayog pamasahe. Taga Pangasinan daw siya. Sula daw siya ipamasahe pauli. Unya, ingon siya, alliance ko pastor. Dugay kong alliance dito sa simbahan sa Pangasinan. So gipangutanan ako, unsa may pangalan sa inyong simbahan? Nakalimot naman ko pastor, kay dugay naman ko wala ka simba dito. Kay diri naman ko sa Manila. So, kinsa imong pastor katong tuwa ka dito nagsimba? Nakalimot na po daw siya sa pangalan silang pastor. Kuna kay telephone number dito. Siya wala ra ba pastor? Kuha mangingilad yun ito hana. O karon kay alliance mo kapin ko pila ka tuig kang nahimong alliance. Mga hapit pud pulo pastor. Ay dugay-dugay pud di ay. Ingko kay alliance man ka. Nakasabot ka na hang sa atong logo kanang cross. Unsa may kahalugan daw na be? Agoy di man sa ka tubag. Siguro basig mo tubag sa di maon masamot ka bisto. Ayon sa nakalimot naman ko pastor ko wa jud ning tawhanan ni mangingilad jud eh. So wa jud ko hatag pamasahe niya kay ingko pagsulti lang kay naman ko'y mga telephone number di sa tanang simbahan di sa Luzon. Pwede rin yung kumutawag dito. Wala ni sibat. Kay mangilad ako. Kay uso yung ilad dito. Nailad ko dito kasa. Pero kamo ka, pila na mo katuig nga nahimong membro diri sa Ebenezer Community Alliance Church. Ano pa'y bago, no? Kung pangutaon tamo, unsa may kahulugan na ng cross. Masig di po mo katubag. Basta kay dugan akong alliance. Pero kita, nagato kita nga kanang krus, nagsimbolo ka na si Jesus mo atong manluluwas, Savior. O kanang pitsil diya, sudlanan na siya glana sa unang panahon, ang kanang kuan day kanang murag baso dili na sa baso sa bino ha. Sa unang panahon dako na siya nga kawa nakapato nga mga abot sa tagahawak kay before ka mosulod sa templo manghimasa sa ka manglimpyo sa imong kamot. Bot po sabot na sanctifier kay mo'y tighinlo, manghihinlo, magbabalaan. So dili na sa baso sa bino. Mo sa kawa nga dako nga dunay stand nga maabot sa mga tagahawak para inighugas sa imong kamot, maabot unya magkalus ka og dunay kabo para maghugas sa imong tiil. Kay kung baso sa bino, dali ra kay mahurot ng tubig. So dako na siyang kawa. Nga naa sa gawas sa templo. Naa sa gawas sa ganghaan sa
tigumanan. Murag diya ba? Katong ka panahon sa pandemic, di ba, na mga unsay-unsay pamutang diya. Murag yung na, para bago ka mo sulod sa simbahan, dili ka nakadala og kuan, virus. O kanang pitsil, simbolo ka na nga si Jesus mo atong mananambal. Kay sudlanan na siya glana. O kanang corona diya, simbolo ka na nga si Jesus mo ang atong umaabot nga hari. Hari naman siya ron. Pero ang buot pasabot na sa iyang ikaduhang pagbalik. So na ang buot pasabot na ug maatong hisgutan karong tibok bulan. So klaro naman na diyaw, naman na diyan ang butang. Og asa ba ni nagsugod ning maong ideya? Anong naman nagtuo man tayag ingon ani? Dito man yun sa ang anong nagtuo man ta nga si Jesus ang atong manluluwas. Asa man ni magsugod ay? Dito man yun siya nagsugod dito na siya nagsugod. Sa diyang nakasala si Adan o Iba. Kaya kung wala unta nakasala si Adan o Iba, dili na nato kinahanglan si Hesukristo aron tayang luwason. Kay dili man mga matay ang tao dinhi sa kalibutan. Apan tungod ana nakasala ang tao, unya nagpahamtang og silot ang Dios. Kung ingon pa niya, og ang Ginong Dios miingon sa bitin, tungod niini sulutan ka, ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom niining tungluha, sukad karon magkamangka na pinaagi sa imong tiyan og magkaon ka nag-abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. So mao ba nang bitin karon? Kay ang bitin ron baki may kaonon. So diya abog man. Simbolo ra na siya. Munay nagpahitungod. Pero himon kung magkaaway ikaw og ang babaye, og mahimong kaaway ang imong kaliwat og ang iyang kaliwat, o musanay day ang bitin. Ambot pasabot dili yun sa bitin nga kanang kamang-kamang ron, kay musanay man mag-away man ang iyang kaliwat. Dugmo ko niya ang imong ulo og paakon mo usab ang iyang tikod. So kung buot pasabot ang kaliwat sa babae nga mao si Iba o ang kaliwat ni Satanas mag-away. So kinsa may kaliwat ni Satanas o kinsa may kaliwat ni Iba, mo nang ang anak sa Dios o ang mga anak sa ni Satanas mahimong kaaway, mag-away og naghulagway kini sa umaabot nga si Hesukristo nga maong manluluwas. So dito pa lang doon na gamay nga glimpse nga ang umaabot nga manluluwas. Tungod kay mao ni ang hinungdan. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang gasagikan sa Dios mo ang kinabuhing dayon, diya kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Tungod kay nakasala ang tao, kamatayon ang iyang bayad. O giunsa man siya pagsulbad sa Ginoo, pagtuman ang iya mga saad. Gitawag niya si Abraham. Aron musanay ang kaliwat sa babaye. Gitawag niya si Abraham. Taga-asa man ni si Abraham? Genesis 12. Si Abraham gikan na sa Ur. Asa man na karon ang Ur? Karon nga panahon naa siya sa southern Iraq. Sakop na sa Iraq ng Ur. So taga-Iraq din si Abraham. Iraqi na ini. Gitawag siya sa Diyos, musanay, gisaaran siya, tagaan tagag yuta, kaliwat, mahimo kang panalangin. Og niadto siya sa
Haran. Asa man ning Haran karong panahon? Ang Haran mao ni ang southeastern Turkey. Oh, Turkey ni siya karon. Gikan sa Iraq niadto si Abraham sa Turkey og niadto sa Kanaan nga mao ang Israel karon. Mao ang ginagirahan. So, kung subayon nimong history, dili jud taga diha ang mga Hudyo sa Kanaan. Niligikan sila sa Iraq, kaliwat ni Abraham. Pero kay ang Diyos may tag-iya sa kalibutan, siya may nagmugna nini. Siya ay magbuot kung kinsay iyang hatagan. Mao po na atong dapat sabton. So, pagkahuman, gikan sa Haran, ngadto sa Kanaan, may biyahe si Abraham, kuyog yang pag-umangkon nga si Lot. Onya, nagpuyo sila diya sa Kanaan, gani, adto pa na si Abraham sa Ehipto, ibalik sa Kanaan. Onya, diya gihimugso si Isaac og si Jacob sa Kanaan. Og i-shortcut na lang nato ni hangtod nga ipanganak niya si Joseph og si Joseph gibaligya siya mga igsoon niabot sa Ehipto. Nahimong ulipon si Joseph hangtod nga nahimong gobernador sa Ehipto. Sa diyang nahimong gobernador si Joseph sa Ehipto, kay atong panahon na gutuman, iyang gipapuyo ang iyang pamilya sa Ehipto, dito sa yuta sa Goshen. Patag ni, tambok kayo, nindot kayo ang pastulan dito. Dito midaghan ang mga Israelita. Ang kaliwat ni Jacob sa Goshen. Sobra sila sa milyon dito. O diyang namatay na si Joseph, pagkamatay ni Joseph, giolipon sila sa bagong hari sa Ehipto, bagong faraon. Kaya ingon nila, basig mo rebuildi ni mga Israelita, puhon, malupig tanila, mailog ang atong yuta. Mao nang ilang giolipon, gipamatay ang mga bata para di na mo sanay. Mao nang ang istorya ni Moses, ang atong gibutang siya sa basket, gipalutaw sa sapa, kay aron dili mapatay. Nakita sa prinsesa sa Ehipto, gi-adapt, gi-padako, nahimong prinsipe. Sa dihang nakita niya nga ginadaog-daog ang iyang mga kaliwat, gipatay niya ang gwardya. Sa dihang nahibawaan nga gipatay niya ang gwardya, milayas si Moises. O sa diyang dito na siya sa naglaya siya, gitawag siya sa Diyos human sa 40 katuig nga mobalik sa Ehipto aron mahimong leader aron sa pagluwas sa mga Israelita. Sa diyang niabot na kanang mga panahon, gipatawag ni Moses dito na sa Ehipto, ipatawag niya ang mga kadagkuan sa Israel o giingnan niya, pangita kamog nating karniro o kanding alang sa inyong mga panimalay o ihawak kini aron pagsaulog sa pagsaylo. Mao ni ang katapusang hampak, di ba na napulo ka hampak nga gipadangat ang Dios sa Ehipto kay dili man nila tugtan nga mogawas ang Israelita. Muning sa ikapulo, muning sugo sa Dios. Kay ang dugo nining maong nating karniro, unsaon man, pagkuwag sa nga sa isupo o ituslob kini sa dugo nga anaa sa planggana og pahiri ang duha kahaligi sa pultahan og ang babag og ang ibabaw sa pultahan ayaw kamo panggawa sa inyong balay hangtod sa buntag. So nagtuslob sila ngani
gituslob nila gibutangag dugo ang babag sa pultahan o sa kilid. Munang ginatawag og Passover. Kay nganong Passover man? Kay ang anghel nga makakita niya ng mong dugo, mo labay lang niya ng maong panimalay. Dili niya patyon ang mga tao niya ng sulod na ng balaya nga naay marka sa dugo. Manang ginatawag nga sayluan lang sa kamatayon. Passover. Pero ang mga balay sa Ehiptohanon, wa man sila kabalo, mao tong nangamatay ang mga panganay. Maingon man ang ilang mga mananap nga panganay nangamatay, ang ikapulo nga hampak. Unya, kung mangutana ang inyong mga anak sa kahulugan niining maong seremonyas, ing na sila nga mao kini ang halad pahinungod sa pagsaylo sa Ginoo. Kay gisayloan man niya ang mga balay sa mga Israelita didto sa Ehipto, og ang mga Ehiptohanon ra ang ipamatay niya. Kailan man ning sa ulogon pirmi, kada tuig ang kaning Passover feast. Muna kung mangutana ang mga anak, dito, tungod pagluwas na sa Diyos gikan sa Ehipto. Nya, nanglood, nagsimba sila, o nakahibaluta nga nakagawa sila sa Ehipto, o mao ni ang sakripisyo sa daang tugon. Aron maluwas sila, mapasaylo sila mga sala, o aron inig mamatay sila, malangit sila. Di sila madto sa impyerno. Sige na lang ginabuhat sa karaang tugon. Kay katong dugo, mao katoy simbolo nga nakapalimpyo sa ilang mga sala. Og nagapadayon ang propesiya nga moabot ang manluluwas. Naisulat diya sa Isaiah 7:14, busa ang Ginoo na mismo ang muhatag og timailhan kaninyo, og mao kini ang timailan, magsabak ang usa ka batanong babayi og manganak siyag lalaki, og nganlan niya kinig Emmanuel. Ang buot pasabot ang Dios uban kanato, Emmanuel. God is with us. O nagpahitungod kani kay Hesukristo. O gipanganak si Hesukristo, si Maria ug si Jose. Mabasa diya sa Lucas 2 ug sa Mateo 1. Og unya sa dihang midako na si Hesukristo, nagministry siya og kani nga picture mao ning ginatawag nga nagsaulog sila sa Passover nang gabi una. Ang gisaulog nila ang pagpahinungod niadtong panahon nga giluwas ang ilang mga katiguangan didto sa Ehipto. Pero karon kaning Passover ginatawag natog katapusang panihapon, kay kanang pagsaulog ni Kristo niya nang maong Passover, mao man po'y katapusang panihapon niya. Kay pagkahuman na dakpon man siya og ilansang na sa krus og mamatay na. Munang sa ato, Last Supper, katapusang panihapon ni Hesukristo. Ang atong ginasaulog nga communion. So dili ta sa Passover, Last Supper ni Hesukristo, pero ang kahulugan gyapon ana masabtan nato karon. Nganong gipadalaman ni sa Dios si Kristo tungod sa gugma sa Dios. Kay kung wa mahigugma ang Dios kanato, wala na niya gipadala si Hesukristo aron pagluwas kanatong tanan. Kay kaniadto ang dool sa oportunidad nga maluwas ang mga Hudyo raman, ang mga Israelita raman, ang mga Hintil, layo kayo sa kaluwasan. Gawas kung magtuman sila sa gipabuhat sa Dios sa mga Hudyo o sa mga Israelita.
Nya, luoy kayo ang taga Pilipinas kay layo man kayo sa kuan sa Israel. Dito lang ang nay oportunidad nga maluwas. Sila ra mao nang gipadala si Jesucristo kay aron makabaton og kaluwasan ang tibuok kalibutan. Kadtong karaang tugon, ang pamaagi sa ilahang kaluwasan mo ang pagsakripisyo og karniro aron mapasaylo ilang kasalanan. Pero karon sa bag-ong tugon, mao na si Jesucristo na. Si Jesucristo na maoy nagpalansang sa krus aron sa pagsakripisyo aron mapasaylo ang mga tawo sa ilang mga kasalanan nga nagaykan dito kay Iba o kay Adan. Unsa sulti diya sa Hebreo 10:10, tungod kay gituman ni Kristo ang buot ipabuhat sa Dios kaniya, nahinluan kitang tanan sa sala, pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas sa makausa lamang og alang sa tanang panahon. Mao nang dili nata mag sakripisyo og mga karniro kanding baka kay humana ni Kristo gisakripisyohan hangtod sa iyang pagbalik. Cover na siya hangtod sa tanang panahon ang iyang pagsakripisyo. Hebreo 10:12, apan si Kristo naghalad og usa ka sakripisyo alang sa mga sala, kining sakripisyo epektibo hangtod nagayod sa kahangturan. Og unya milingkod siya sa tuo sa Dios. Mo na igsuon, nagtuo ta nga si Jesus atong manluluwas tungod kay iyatang giluwas gikan sa sala. Og once and for all ang iyang pagsakripisyo alang kanato. Pero nagsulti usab ang pulong sa Dios, ang kaluwasan makaplagan lamang kaniya. Kay kinsa? Kay Jesus. Kay dinhi sa kalibutan, wala na laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. Kinsa mga santo ang iyong memorize be? Nga usahay kaniadto sa panahon sa kalisdanan natong sangpiton. Mga pangalan sa mga santo. Pero ang Biblia nagsulti, wa joy laing ngalan nga dapat nato sangpiton og tuuhan. Ngalan lang ni Jesus. Kay siya ra joy makaluwas kanato. Dili lang diya na taman. Unsa ba joy ingon diya sa Episo 2:8 ug 10, kay pinagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundi gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini, sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Mga dili jud ni kani atong kaluwasan, dili jud ni kay maayo tang tawo. Dili jud ni kay sigitag simba. Klaro kaayo. Naluwas ta dili kay maayo tang tawo, kundi grasya sa Dios o regalo ang kaluwasan. Pero mga binuhat kita sa Dios o gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. Ang buot pasabot giluwas kita sa Dios aron makapadayon sa pagbuhat og maayo kay mao ni iyang tuyo. Dili ta nagbuhat og maayo aron ta maluwas. Giluwas kita sa Dios aron makabuhat tag maayo. Ang kamatuoran sa kaluwasan mao kini. Naluwas kita tungod sa grasya sa Dios. Pinaagi sa atong pagtuo kay Ginoong Hesus. Kung ikaw igsoon nagtuo pa ka nga maluwas ka kay 90% ang maayong buhat nga imong gihimo, 10% ra ang sala, sayop jud kayo ng una-una igsoon. Kay ingon sa Dios, naluwas ka dili yun sa imong
kaugalingong paningkamot. Gasa kini sa Dios. Dili niimo, dili katakos, dili kaangayan, gihatagan kaniya niini. Pero maangkon nimo kung imong dawaton. Sama gud sa regalo nga ihatag nimo sa imong kinsay magregalo nimo. Oh, nindot kay nga regalo, pero kung di nimo dawaton, ang regalo nga ihatag dili jud tumaimo. Bisa pag mag-ingon nga ako ning regalo para nimo. Ako imo nang regalo para nako. Pero dili nimo dawaton. Maimo ba tong regalo ha? Dili. Mao gyapon ang kaluwasan, regalo. Pero kung dili nato dawaton, dili nato maangkon. Dili kini pinaagi sa atong binuhatan. Wala kitay ikapasigarbo nini. Ingana atong pagtuo nga si Jesus mao atong manluwas igsoon. Ang nakabaton og kaluwasan unsa man kita nga namituo kay Kristo og naluwas kay yaman tang gigasahan og kaluwasan unsa karon? Unsa may atong buhaton? Musalig kay Kristo Jesus. Musalig na taniya. Kaya ato naman sang gituuhan nga atong Ginoo manluluwas nga siray makaluwas kanato gikan sa atong pagkamakasasala. Musalig na ta kay Kristo. Dili na ta musalig sa mga unsa pay saligan nga makaluwas pa nato. Wala na laing opsyon ang atong kaluwasan. Mutuo tayo kay Kristo tapos mo sideline pa dito ay basig kani makatabang ni sa akong kaluwasan. Unsa man na siya? Wa ko kabalo na. Basta si Kristo lang atong saligan nga siya radyo'y makaluwas nato. Mutalikod sa mga kasalanan. Kay nganong mutalikod man sa mga kasalanan, kao mao may tuyo sa Dios. Iyatang giluwas aron mobuhat og maayo. Mo nang talikdan nato ang atong mga kasalanan aron makabuhat ta og maayo kay gihinluan natin niya pinaagi sa iyahang pagsakripisyo dito sa krus. Mutuman sa mga sugo sa Dios. Mutuman nata sa iyang sugo kay siya naman ang atong Ginoo og manluluwas. Magkinabuhi subay sa kabubuton sa Dios. Muna na igsoon. Anong naata karon nagsimba kay nagsubay ta sa kabubuton sa Dios ug nagtuman ta sa iyang sugo. Wala ta diri kay aron kaluy-an ta si Ginoo aron maluwas pa ta. Dili na. Mga linuwas na kita, nagdayeg kaniya, nagpasalamat ug nagsimba. Hinaot nga nasabtan niyo ang kamatuoran sa kaluwasan nga natong naangkon karon. Ang pangutana, kumusta ang imong pagtuo kay Kristo? Lig-on bang yapon? Solid ba? Kumusta ang imong relasyon kaniya? Tungod ba sa mga pagsulay sa kalibutan, natay og kini? Og na kay mga pagduwa-duwa nga makaluwas ba jud ang Ginoo nako? Gitalikdan mo na ba ang imong mga kasalanan? Nakasabot ka ba nga nung nagsakripisyo si Kristo alang kanimo o kanako? Kung wala pa nagsakripisyo si Kristo alang nimo og nako, magsige jud dag ihaw og karniro ba? Kanding. Aron lang tama mapasaylo sa atong mga sala. Perting hasula. Naningkabot ka ba sa pagtuman sa iyang mga sugo? Mo na ang hagit nga igsoon. Og ang pagtuman sa iyang sugo, ang pinakasugo niya, panglakaw ka mo,
o isangyaw ang maayong balita. Aron ang wala nakabaton og kalawasan, maluwas usab. Mag-ampo kita. Dalaygon ikaw o Dios ning takna sa kabuntagon karon. Salamat sa imong pagpahinumdom kanamo, sa imong pagluwas kanamo gikan sa kasalanan. Ngaunta hukman kami sa silot dito sa impyerno. Apan tungod sa imong dakong gugma, kami nakabaton nining maong kaluwasan. O ako nagaampo amo mga igsuunan nga wala pay pagtuo diya kanimo o Dios, nga sila mutuo musalig kanimo ug matilikod sa ilang mga kasalanan aron makabaton sila nining maong kaluwasan. Kani ako mga pag-ampo sa ngalan ni Jesus, Ginoo ug Manluluwas. Amen.